Moabot sa 30 ka mga manindahay ang apektado sa nagpadayon nga pag-ayo sa gutter sa atop sa Tabunok Public Market sa dakbayan sa Talisay. Nakahasol sa mga manindahay ang bahin sa atop sa merkado kay magtu naman kini panahon nga mubunok ang kusog nga awan. Matud ni Rolando Capa Jr., market supervisor nga iyang gipatawag ang mga manindahay nga apektado sa pag-ayo o gipasabot nga gikinahanglan kining ayum-ayumon na gyud. 30 ngadto sa 35 ka mga tindera ang temporaryong nagbutang-butang og atop sa ilang gitindahan. Hinuon diha ra usab sila sud sa merkado. Sigon pa ni Kapa nga sa dihang giablihan ang merkado sud sa unom ka tuig karon pa kini naguba. Gisugdan ang pag-ayo niadtong Pebrero 21 ug gibana-bana nga matapos kini sa sunod semana. Pila nam ni sukad pag nahuman ni ato merkado ni na jud sa maintenance mga 6 years, 5 years. So ato nangilis tag gutter kay murag ni na jud sa ilisan. Mangandam daan jud sumabot nga ting ulan.